Gisugdan na sa Department of Public Works and Highways ang konstruksyon sa Maa Magtuod Flyover sa junction sa Carlos P. Garcia Highway Diversion Road sa Maa, Davao City. Doon na kinigitason nga 800 meters lakip na ang approaches. Tinguha ni ini na maglahos-lahos na lang ang dagan sa sakyanan aron dili magka-traffic. Nalipay ang taxi driver nga si Roland Pohas sa pagtukod sa flyover kay adlaw-adlaw siyang nagaagi dinhi nga usahay maipit pa siya sa traffic. Dako dyan nagtabang sa mga sir nga masugdan ang flyover kay para iwas na po sa traffic sir ba. Matod sa driver nga si Andrew Boy sir, dakong tabang sa pagluag sa traffic sa mga sakyanan ang pagtukod sa flyover. Siya tabang nga na mabawasan ang traffic. Mao na ang purpose nga Nalipay ka sir. Nalipay kayo ko sir kay ang Davao ni Gisugdan yung development ba tungod sa pagdala sa mahal nga kagahom ni Mayor Sara ug Duterte nga develop ang Davao. Sumala ni Dean Ortiz, ang spokesperson sa DPWH-Eleven, ang proyekto gigahinan og kapin usa ka bilyon ka pesos. The project will also involve the widening of some road sections along the project site. Ang maong proyekto dunay budget na 1.44 billion na ginalauman na mahuman sa tuig 2023. Hangyo ni Ortiz sa publiko nga sabton una sa mga motorista ang sitwasyon sa Diversion Road sa Maa Magtuod Junction ning syudad kay naibahin sa highway ang ilang gisirad-an. Ang proyekto gilaumang mahuman sa tuig 2023. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.